Ayo. Insay mo. Nama iskindi. Pila man ka buok? Dua, paikog dua kay iskindi be. Sige, magbasa ko ha. Ano magka? Kung magpalit ka din ha, magpalit. Kung yung mangutang dito, magka sa kong tindahan. Kung pagkindi mo ayaw bulkit. Mo magkag... Sa magkala ka, minus ka sa kong tindahan. Ano mamugos man ka kung dili ko magpalit? Unya ang mangutang dito ka nako. Ug magpalit, dili ka sa umang tindahan. Unsa ka, kaayahan ka nimo? Ano man eh? Ngano? Ang imong iskindi dito, lami imong iskindi. Bisan pag way lami, ngalan nga dito kang kapangutang. Ano mamugos lagi ka? Ikaw, mayroon ka din na. Kung ya cash sa akong utang, kayahan ba kayo nimo? May magpalita. Dito ta. Ika, kalamlamangin ka sa katanan nimo ka, ba di mahinungdan? Mamugos man ka kung asa magpalit ang tao eh. No. Pagkas diha. May naman akong tato, bahan na gamay imong ikas ako ah.